Sa akong first wish, no, himuan na sila bato. Mas susunod, B-boy. Hala, duta diri yung lugar. Ay! Lah, si Biboy oh. Naagsa ko dito sa unahan, B. Ito na pangilkilan, boss. Saan naman po? Mangilkil na po mo, no? Kabalo na ka, Biboy. Tagay kong 1 kid, be. Hindi ka matag. Kuot na, aron madali. Waya, makabulot sa bulsa, oy. Di kwenta rin eh. Ay, sarabi. Gaya po na niyo. Sagot mo, anis, kwenta na. Okay na na, boss. Hindi na ko ha. Nangatag na ako sa kwenta. Wala eh, nabilin. Inom ko eh. Inuta nila agan, Ray. Nature kayo ba? Nandan si Akyo niya ba? Di ba, man ko eh. Wow. Boy, ako ang imuhang Jenny. Nakay 4 ka wish. Kuya nalagyang Jimmy karon kay naka-brace na. Kabalo na ka sa panahon karon. Aesthetic. Gaya ng mga agi diri, oy. Rumadungaga na tong dilin siya ba? Oh, sige, trabi atong na-income karong adlaw. Sa akong first wish, no, himuan na sila bato. Mas susunod, B-boy. Oh, no! Manay mong first wish, B-boy. Saka akong second wish, be. Nalusog ni sila, oh. Inuta nila agan, Ray. Nature kayo ba? Nandan si Akyo niya ba? Boss Marlo, si Biboy man oh. Biboy! Ano? Nanukol, gido. Samok-samok kanila sa akong wish. Oy, sige. Uy, di ba dali? Ang saan naman, pot? Kinsa may mong kauban. Hamis kayo ba? Mas pangalan. Basta si Jeannie man daw siya daw, pero... Nanabot ki planong i-prank na po na ako na sila. Let's go! Jeannie. Kung i-prank akong friends, ilan na lang ako siya. Okay. Hoy, Incheck, Pastor, Boss Marlo, alay na! Lah, gitawag kita ganun eh. Gitawag kita. Manya akong friend nga si Jeannie. Tapos, i-grant niya ang 3 ninyo ka-wish. Ano sa wish gusto ninyo? Sure ka, Biboy? Wish daw. Gani? Gusto ko may mong sikat niya, brother. Jeannie, moda yung wish daw. Okay, your wish is my command. Wala may nakusam na. Ako, wish ako. Wish ako. Ay naman si lalis-lalis, kibaw na ko sa wish ninyo. Jeannie. Okay, B-boy. Saan mo na si Kuwa? Nausap sa kotse? May klaro na si Biboy eh. Tara, pasay ba? Genie ni mo? Sama itong gini pahambog na Gini eh. Jeannie, wala lagi mahitabo, Jeannie. Kadali lang, ang process pa. Mura mag-Shopee pero... Okay. Gusto mo ito na Genie? Huwag mo klaro itong magika to. May nakusap sa Kuwa. Ay, wala. Nabago sa Kuwa. Abi na kong na ay mabago. Oo, nasa kuha. Itaas lagi mo. Usman lo? Nakusa naman ka, Usman lo. Nakusa naman ni ako tingog. Na, 2024 na. Nakusa na ka sa itong sala. Naman ko. Namayat naman ko. Hala, pero ito yung wish. Biboy!